Lang? Ha? Samang ka! Ay, mulihay ka! Uy! Inuang na nang imo ha! Hapit ako maigo ba? Animal, asa kagikan! Asa Samang kagikan! ka! Asa pa man ka ing tawhana? Pangandaman ta ka. Kalawgaw. Bago ang ilim nun. Pero, di mahimo ni. Kailangan tanig diskarte. Masakpan taro na to itong darling nga perti ka isaw. Solban na. Mura rin hapon wala ta kainom ba? Wanay ka na! Asa na pud ka tawana ka? Sweldo ni mo, gihurot ni maglalay mong sweldo, makatilaw yung karong tawana ka! I'm coming, baby! Bangking tani, be! Pagbantay lang ko kag mauli ka! Gipalagot ko nimong animala ka! Bantay lang ka tawana ka! Animala ka! Kanay mo pagkabalhubog buanga ka, ha? Lawas! Nagdalag sundang! Sa... Tagud-taguron gitik ang buanga ka! Tama! Tama! Dating gawi. Pawis, pawis. Wala ka ron, pagbantay lang kag bauli ka, huno lagi nang ginirawan ni mo ron! Pagbantay lang yung ka na ako ron, ha? Nawala. Asa naman to? Lang? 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 Kalawgaw. Asa man ka to? Lang? Uy! Ha? Samang ka! Ay, mulihay ka! Uy! Inuang na nang imo ha! Hapit ako maigo ba? Animal, asa kagikan! Asa Samang kagikan! ka! Ibutang na ba? Mayawaan ka na maigo ta! Asa kagikan? Sagikan ba? Sa trabaho Asa ka, gikan? sagikan ba? Gikan sa trabaho. Nga nang karoon lang ka na uli, ha? Sweldo ron nimo. Gihurot ron nimo glalay mo sweldo. Gihurot ron nimo. Ang sa gyurot og lala ba? Naram na ko sildo diri sa bulsa o naram na ko sildo diri. Bi ilapay sa na ilapay sa na ba? Saan na? Labay. Labay ba? Akon kay ka, ha? Sir, Ilapay. ka nga nara yung kwarta diha? Nara lagi yung sildo diri ilapay sa ba? Ilapay sa ni ba? Ilapay na dito sa layo. Nga nang gipaningot ka? Kinsa may dili paninguton ana? Naplata na pud ang motor dito sa bridge. Akong gitulak paingon dire. Ting kapuya niya magsuko-suko pa ka diha lang. Atikon, nakaya ni mong tulak gikan sa bridge abot diri kalayo din eh.
Maski unsa pa na kalayo lang. Basta para nimo. Walay rason para di nako kayahon. Magaling Saman, ang kupal kay sudan dira ka. kay gutom-gutom na lipong-lipong na ba ako? Anay sudan dito lang. Pagkaon na dito ha. Kalusot. Karon lang katawana ka. Masakpan ganita ka. Impas giti karon. Diyos, Jod. Ano kainit ba ani? No, nagpiti-piti pang tambutso. O gitulak niya ang motor gikan sa bridge abot din ni. Bog na naunta ang motor. Baka kung ginitawana karon, Jod ka. Woo! Nakalusot pa. Nabusog pa, Jod. Angay. Buangag, Jod. Hoy, sama na. Bakakon ka. Hoy, sama na. Ay, mulihay kang buanga ka, mulihay ka. Hoy. Ang sundang. Layas! Ay, nagbalik na rin, magbulag na ta!